Hello guys! Welcome back to Jalox channel. Karon nga video guys, muadto ta sa Matinhaw. Nya, nag-uwan ra ba gabi? Shout out ako sa Karsada karon. Shout out ni Pijita Bagay po nga karon sa Spain. Muadto mi sa Matinhaw, mo bisita unag iyahang kabasakan adto. So, karon na tas kalsada kay muadto ta sa baybay kay magdala kuno ta og pasalubong dadto ningan si mama inik madto ta sa Matinhaw. Baya naman. Ngit-ngit ha? Ito tagisa. Baw? Mangit mo palit og nukos darhi tong palit sa bunga kay ang gatong merkado mahal na. So dahil sa bunga kaya makalesta. Basta gabi guys, ang makitaan or makitaan ka mo smile ka. Yan. Naalagi po ito no. Kau pa nakakaran. Inanggot. Upa nahon. Ano ing uban na kay housemate rata. Housemate. Housemate na, housemate. Housemate. Na, food. Na. Aron makitaan kas ngit-ngit guys. Diyan na kay katagbos gabi. Smile naman. Magkita ba si Muyab. Dato was ngit-ngit magsabot. Aron makitaan kay smile ra nga. O, see? Kitaan na ka. May nukos na rin guys. Balik ka ta niya guys. Wala nila agatron kol. Nay nanagatron. Dawa pa mo no. Upo mo nang hatod ani? Awa pa. Ay gaga. Ardagi. Nabasa guys. Di ko makitaan. Na, oh. Kagauwan gabi eh. Kasagawan gabi eh. Daghon na views imuhan na bisag pila na ka kuan. Motor? Kuwero ni. Murag wa. Murag wa yung lukos. Yan guys. Walay ng lukos guys. Ano lukos? May baybay sa bunga. May pitak-pitak na pasiga rin eh. Pitak-pitak. Munta na ito dahil din. Ang kolpiyo. Tana ta ang kolpiyo gan. Kol ay nang nukos ron kol. Ha? Nay nang nukos ron. Wa. Wala nilaw ron. Hani man ang kana na ni abot. Ay lukos, way mga lukos. Nanguli na gabi eh. Ha? Ha? Lami ba? Ami, hani man na ilada na. Ay karba. Ino. Wag ka kail. Namalig dyan na sa kol. Ino ba lagi? Ano ba ba? Ay. Ano kustis? Wah, siguro. Ya, dito. Kuan man. Wah.
Kanang nukos mo? Wah. Awat. Ay. Ay. Ibabaw. Kami na buka ako ng butulit. Gagang. Ang lambay. Wa, may nangito. Abo ang nagtibo. Maral kami ako. Mangsi. Namata. Fishport guys. Hapit na mahumana. Fishport. Ta? Kahoy din babaw ka to. Dato silang mamananguha bitahan. Dari tangkul. Kuan. Angkul beef. Angkul binib. Kolay. Nang nukuson kol. Kinsa man. Si. Ila Marilyn. Ato tahan ta. Suwayan dadto sila ka kuan dadto ko nila Marilyn. Fish port. Ha? Taas na. Lami mong mukha. Wow, ni kalit taas. Sabag juguro. Manig fish port, guys. Uy, naman siya kulbuktot. Kal, nakaribaw anay nakadawig nukos. Nukos ba? Bagyo po na. Di man. Oy, tawag tinaro. Ay, ugma pong kalawak ani. Ugma pa ka? Ay, hindi rin mo to sa tinawak. Ito tas kuan. Merkado signa dito. Hapit na mo maning fish port. Lagi. Yat. Kadong nilaw ka na kani. Ila Marilyn ka na ah. Oh, Marilyn. Tuwaya natin na Marilyn ta. Signa adto ta. Galing galing puno ko sige. Wa man gud pinihatod adto ni kuan. Si nga. Ang nuko sa kilo ra. Siguro lila. Ha? May fish port karon guys. Hapit na mahal. Ha? Ta, suwaya na to. Wa fish port guys. See. Manik fish port. May fish port na. Mo nagkaraan dito to mo naag kuan. Fish port. Ha? Edward. Fish port na guys. Ari tala Marilyn. Yan o, kagi ka tadarin. Kana guys, CR na sa una, tadarin na pud na. Kay aron, gigama ning fish port, aron kuno mabarato na ag isda sa merkado. Kay anhi kuno idunggo ag mga isda sa fish port. Pero wa pa na karon operate kay wa pa na man. Ito tayo ka dagat na agi. Dagat agi guys. Uy, nanay, arit agis ko kan. Dapat. Apod. Na, lami di dagat na. Init agtuon. Dagat. Dari nga side guys. Nani dagat guys. Bye dah. Sama bye.
why nukos dari kol? Why nukos dari? Oh. Wow. Wala man. Nice. Tambukli ko. Wala ingon din tawag na ka sa gym. Tawag na ka sa diet. Oh. Muli ko yung ingon mo. Ayan guys. What tayo nakitaan nga nukos. Okay, way nukos ko no. Kapag gawan mo dari guys na basa. Gawan dari sa gawan. Napali dagatuhang tao nga pang kuan. Hanin ni nga kawan. Han. Pajat pad. Pajat. Ha? Pajat pad. Pajat pa na kami. Sauhan di na ka pwede mag vlog kay tambo. Mata nakita anong kus guys. Mo balik rata. O niya. Ay. Bye-bye. Guys. Hanapan ko na. Mato sa taas sa bahay sa ang caretaker Ginagawa mo. caretaker kay before tamo atos matinaw guys ato sang pagunag siga adto sa bahay sa kanang bahay guys na kanang baja nga blue na ilabat mo na ay bahay nga ato ang gibantayan mo na baja guys kana so dito guys. Muli na taho manatagpang sa siga. Kay kuan matupata sa matinaw. Sakto na ron ni biyahe kay lamdag na. Unja kuan 191. So mo balik ra ko guys. Naghag na high school guys na hag na high school. Daghan na room guys. Daghan na kadyo third floor na. Third floor. Bawhan ni na puhon. Kuan ba na? Kanang na college ko na. Pero bawo ra man kahapon sa tinuod. Gwapo na high school guys. Dana ako nag-eskwela og senior high. Mga nagmoto. Motos bunga mar guys. So, naibay dako to na Amerikano tag-ijaan na. High school na kanita na nagwapo na guys na ito anak po covered court sa hag na high school guys project sa kuan hawa guys ako kadyo guys na hag na high school nida jud hag na gwapo na ni guys og nag-open pag klase daghag estudyante wa man pandemic man module paron school yeah. So karon guys mo to na ta sa matinaw kaubanahang Mother Earth ay ma kaubanahang mama kay si Zamay nakatuod sa mga basak ni og tao ni Antijita datos matinaw wala uban na to si Zamay mo tudlo na to og asa dapit kay si Zaman sa una caretaker da ng bahay
kita karon kay kita naman na ubanan tanig sa karon. And nautan na de ko. Kaway di maglisod ko sila titintin. Binlan kay di mo hilom ba. Di ra ba ni mo hilom di kita na. Asa po sa sakjente? Motor. Adto mas kuan. Asa man mo ako? Kariza trami kay igor may mong tan-aw dadto. O banday ka na. Basak mo jita. Ting ting ting. Ikaw, ano to sila? Nari, oy, loko naman nagiris lagi. Ubang kanila na isu. Darate. Salamat Ayan. Ta. Pay tataog. Bangsi guys. Para pasalubong adto. A few moments later. Guys, naana ta ilaka grasing. Nasa sila ka grasing guys. Daghan ay kagtanom nay. Baligja ni mo nay. Baligja. Ano yung sakjan? Asin. Anak na, kali ang kuan masamu. Di ang sakwa. Ato nila ka paus to. Daghan sila tanom guys, baligja. Kare dama nice no. Tiger ni. Nah kan ni kaktus medake ba na? Nah ada apa tama? Nah guwapo. Nice guys, daghan baligja ko nila guys. Tanem. Lami raw ni si Jakoan ma ibutang ko ni isbay ni musud. Kani kay makuan ko no ni hanito lipat. Dakan si Jagtanom guys na balik. Nakaingan hima na. Kana. Kari dia. Guwapo na mo taas na. Taas uno ng mga anak lang doon ng similya. Mudah ke na. Kari ba guwapo ri dia. Hai. Sarah. Kan. Laki. Nah. Hai. Manila. Hai. Why mo sa bakit? Baka Ismail, mata dalaga, be. Mata dalaga. Lalo nga. Mata dalaga. Isis. Mata dalaga talaga. Isis. Mata dalaga. Aman na tagpong guys na. Ako'y nakitaan guys nga. Dake kuan sila nan og humay kuno ni sa una na 40 years. A few moments later. Ari kuno ta guys. Masalad. Na sila buwak guys na. To a forest flower. Taba na, sirabal yun, is bohol. Na sila buwak daghan. Mama wat dili di ka danin agi ma. Wali ko dahil maaga. Balik sa pren jung buwak te. Kaagi dami. Atong pikas maagi. Manong ko katuod. Ay, lamay motor. Gwapo man na. Mudag ka ba ta? Mudag ko na siya din. Kono? Ang taas ra siya. Nice ilang mga tanang guys na. Yo. No, daghan hindi oy. Ayan guys, wow. Gusto mo mupalit og mga plantito og plantita, gusto mo mupalit, anhira mo si Rabulyonis guys kay daghan kaadjog mga buwak. Ano? Ha?
Nabi tau dia. Lagi vlog dia. Nah, nice. Di mata ka agi da ari. Wow. Nah, nag-spray. Lami ka na yung maintain ila spray na. Tay gwapo mata puti to. Oh. Nadagahan ka adyo guys na. Oh, see? Wow. Ah. Na pwede ta musud na. Mutan-aw. Ya pwede musud ya. Mutan-aw me. Thank you. Coba daw to kay mo display ni bata. Hangin. Picture isa kuhan pinang. Na baby's breath guys, daghan. Na wa kay ganhi ma. Ha? Daghan ka adyo guys na. Tara. Sud ko no jawa ni mo suroy na up ka makari dia. Oh guys, nice guys na daghan ka sila mga tanom. Wow. See? Balik kita guys, kinjag mas slide tada ni. Ah. Wah! Lapok. Lapok guys. Lapok guys. Wow. Lapok kayo guys. See? Balik ba sa atong atuan? Oh, ayong buntag nong. Airs kuno. Ako ga silpon. Kolektor og kuani. Madam. Kolektor. A few moments later. Hello guys. Grabe init guys, anja laju. Niabot kami. Sabay. Kapoy biyahe guys. Agay hayo sa hala yun eh. Ja nami day guys. Nakauli mi og manok dia. Oh be, manok. Gipadadaan mi og manok. Ah, nami manok. Cute ni nga manok. Kuan ma. Yang kabuhin. Kuan. Na. Tubo ni nga manok na. Gama. Murag kuan. Nok ali nok. Na tubo ni nga manok. Tubo. Manok nga tubo. Ja na pumida dia gihatag dia. Dia. Yeah. Oh, see? New baby. Hinatag na ni guys gipadapod na mo. No, daghan ka adyo og mga tanom datos matinaw si Rabione sa Mayana guys kay ja mabaw. Ug na pala gitay kwarta daghan na umpra na tada dito galing kay umtay sapi. Nakalibre ra ta ate ning padaghanen. So mao ra to guys. Bye-bye.